Genesis chapter 9, versikulo 1 paingon sa 29. Ang kasabutan sa Dios og ni Noe. Gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug giingnan. Panganak kamo aron ang inyong mga liwat mosanay sa kalibutan. Mga hadlok kaninyo ang tanang mananap, lakip ang mga langgam, ang gagmayng mga mananap ug ang mga isda. Gitugyan sila ubos sa inyong pagbuot. Makakaon kamo sa tanang mananap ug sa lunhawng mga tanom kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabutang nga kinahanglan dili ninyo kanon ug kini mao ang karne nga may dugo pa kay ang kinabuhi anaa man sa dugo. Kuno sa katawo mopatay og tawo, silutan siya. Silutan pinaagi sa kamatayon ang mananap nga mopatay og tawo. Ang mamumuno og tawo patyon usab sa iyang isikatawo. Kay gibuhat man ang tawo, ingon gayud sa Dios. Panganak kamo aron modaghan kamo ug molukop sa tibuok kalibutan. Unya ang Dios miingon kang Noe ug sa iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat. Ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo. Ang mga langgam, mga kahayupan, ug mga ihalas na mga mananap, tanan gayud nga mangawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili na gayud puuhon pinaagi sa lunop ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon ang kalibutan pinaagi sa lunop, ug ang Dios miingon. Agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang mananap. Palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran. Timaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga panganod diha sa langit ug makita diha niini ang bangaw. Hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mananap nga dili ko na gayud laglagon. Pinaagig lunop ang tanang binuhat. Iniglutaw na sa bangaw diha sa mga panganod, tan-awon ko kini ug hinumduman ko ang walay katapusang kasabutan, tali kanako ug sa tanang binuhat nga anaa sa kalibutan. Ang Dios miingon kang Noe, mao kini ang ilhanan sa saad nga akong gihimo sa tanang binuhat nga buhi dinhi sa kalibutan. Si Noe ug ang iyang mga anak. Ang mga anak ni Noe nga nangawas sa arka mao si Sem, si Ham, ang amahan ni Kanaan ug si Japet. Kining tulo ka anak ni Noe mao ang mga ginikanan sa tanang tawo sa kalibutan. Si Noe mag-uuma ug siya mao ang unang nananom og paras. Sa nakainom na siya ubay-ubayng bino, nahubog siya og naghubo og natulog nga hubo didto sa iyang tulda. Sa pagkakita ni Ham nga hubo ang iyang amahan, migula siya ug gisuginlan ang duha niya ka igsuon. Unya nagkuhag kupo sila ni Sem ug si Japet ug gibutang nila kini sa ilang abaga. Nagsibog sila pagsulod sa tulda ug gitabunan ang ilang amahan. Samtang gibuhat nila kini, milingiw sila aron dili nila makita ang pagkahubo sa ilang amahan. Sa nahawasan na si Noe ug sa nasayran niya ang gibuhat kaniya sa iyang kamanghurang anak, miingon siya. Tinunglo si Kanaan. Mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. Miingon usab siya. Dalaygon ang Ginoo, ang Dios ni Sem. Mahimong ulipon ni Sem si Kanaan. Pasanayon unta sa Dios si Japet. Ug mutipon unta pagpuyo sa katawhan ni Sem ang iyang kaliwat. Mahimong ulipon ni Japet si Kanaan. Human sa lunop, nakaabot pa si Noe og 350 ka tuig ug namatay siya sa panuigong 950.